everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Naibaw ko ni Ana, madam. Og akong ipasalig nimo. Og sa triad, nga hapsay ang flow sa delivery sa mga kontrabando bangag sa ilo. Okay. Sige, Mitchell Gaspar. Sa akong mga disipulo, madam, lisod kang makakita og mga palpak. Disiplinado ko silang tanan. Magkurog sila. Bisan sa tingog ko palang gani, Madam Cheng. Ako ang Madam King. Sobra na bilib sa imo, haba. Salamat, madam. Ako kana lipay. Ako lipay na kausa sa mga politik tul sa ako gulupo. Malkada lagon. Ako wala mahay sa imo, haba. Way kabutangan sab sa akong dakong kalipay, Madam Cheng. Kumusta nang pamati ni mo sa imo sa my daddy? Medyo okay naman iha Aliyah. Maayo ko mo, Dad. Salamat sa Diyos. Kay giiway man ako sa Diyos palayo sa kamatayon. Kana nagpasabot lang nga matuman ko gyud unya ang gitinguha na akong krusada alang ning atong katilingban. Daddy Mark ba? Naanasap ka ano? Dili kini alang kay kanako lang nga akong tuyo ug tumong. Kundili alang sa inyong henerasyon ug sa umaabot pa. Nga unta luwas sa mga inosente batok sa mga dautan. Katilingban nga limpyo batok sa kriminalidad. Ug sa unsang paagi, ha, Daddy? Extrajudicial killing na sab? EJK? Sa bisan unsang paagi. Basta kay malimpyo lang og anam-anam ang naghitak na sabkaron nga mga krimen. Mugna sa mga sugapa na nga mga durugista. Dad? Drug addiction nga gikaluhaan og kriminalidad. Sama na kana sa kanser nga way kaayuhan nga mao'y sakit ni nga tong katilingban karon. Karon pa lang gani, Daddy. Samtang drawing pa lang ng tanan. Nang limbaut ng akong balhibo, Dad. Mas manglimbawot ang atong balhibo. Kay ang mga drug addict maunay mo patay og mga inosente. Lahi na to panahon sa EJK. Nga ang mga durugista mo'y gipamatay og nakapagkurog nila pag-ayo. Hustong proseso sa balaod mo ay angayan nga ipatigpapaw, Dad. Dili kayo summer execution. Huwag ka lang yung magkasabot sa kuntumong Aliyah, iha. Basta kay gikulbaan ko alang unya ni anang hikayo na, Daddy. Aliyah, Kuyaw kun mao'y muhaw na unya ni anang hikayo ng mga vigilante. gusto na iha. Igo na ni Ana. Unsa, bisag unsa naman lay nason yan ang imong hunahuna. Nakuha talagyog ka, Marcelo. Nakuha talagyog ka. Mahimong tagu-taguan ko ni Moloy. Apan dili gyud ang mga bala ni nga akong pistula. Tanawa ko, Marcelo! Tanawa ko! Tanawa!
na ako! Baya, mag-agungoy gyud sa tumang kasakit sama na nahitabo ni mo karon. Si bisan kinsa ang mutiwalag sa akong mga kamot. Malas lang yun ni Muloy. Bangag ka sa ilong ba? Pahuway sa dayon, Marcelo. Huwag ka na'y angay pangdaganan. Huwag ka na'y kahadlukan pa. Patay ka na. Usa na sab kagingan lag Marcelo ang gipatay. Ug wa gid ko na masayri kung si kinsa ang kriminal, Dad. Oh. Kauban siya kaniadto ni Misael. Hey, Daddy Mark? Iya, maayos na una-una lang ko. Intahon sab sa maong tao. Unsa kay iyang atraso sa nihimo kaniya sa ingon. Suko gid tingali kayong nagbuhat sa ingon, Dad. Kay natusak-tusak man gid sa bala ang nagkadayang parte siyang lawas. Nakaila ko sa maong biktima, apan sangaan lang. Mao ba, Daddy? Ang ginganlan og Marcelo nga napalgang wa nay kinabuhi. Kanhi badlungon sa katilingban, apan sa kunahibawan, nagbag-o na kini sa iyang kinabuhi. Kaha, Daddy Mark? Tinuod yun kaha nga nagbago na? Inahinay nang nangawa ang mga kaubanan kanhi ni Misael. Sa agad kanila, buot na unta nga magbago sa ilang kinabuhi ug magpuyo na untang malinawon. Di ko mahimong masayop. Dunay usa ka opisyal nga kalit lang misantop sa kunghuna-huna. Namuhi siya og mga dragon, loyo sa iyang pagkabuaya. Gihinay-hinay na di ay og lamoy sa buaya ang iyang binuhi nga mga dragon. Ambisyoso ra kaayo ang maong buaya. Kay gusto man siyang ludhan yupuan sa mga dragon. Kaagaw kakyod, bisag unsaon, Major Gaspar. Nakita na mong sinitabo ni Marcelo, bay? Bay Sarge. Mabuti niyang panahon, bay, nga may tabo na nato susama sa iyong gidagatan, bay. Bay Sarge. Patyon kita, bay. Klaro kayo. Sama sa mga naitabo sa itong mga kasangga ba? Ngayang gipanghukman sa kamatayon. Unya, di na lang di taan ay maninda o mineral water, Bay Sarge. Uy! Di na may mo, bay, jam. Sa, kasayo na na. Ato na sakyan-sakyan si Major Problem. Safety kayo. Ang akong pagtipon ining imong organisasyon, Madam Cheng. Oo, ikaw sakto masulti. Kana tungod kay ipanghawanan ko na ang posibleng sagabal sa akong mga kalihukan. Maayo. Ako na to o nga mas mulambo pa kayo na ako galopo pinaakin ni mo medyo Gaspar. Makalaom ka nga naani mo og sa organisasyon ang akong simpatiya og loyalty, Madam Cheng. Basta ikatabang lang palamay mo niya nindot ang gulupot sa Malcar de Lagun. Nya ikaw patay sa mga dalaydol. Ikaw ka na mabulahan. Makalaom ka niya na, Madam. Sa ako gulupor, dali kaayo kwarta. Dili lang milyon. Bilyon pud ba?
Daddy. Salamat, Iha Alia. Ni ataon dako pang buhi nga nakapauli sa bahay. Daddy, dili na gid kaangay mo kumpiyansa, ha? Bisan ugwa na ko sa serbisyo, apan naa paghihapon di ay mga tao nga buot nilang pahilumon ko. Kaysa gid ka nga tinguha sa mong kinabuhi mo, Dad. Sila ang mga tao nga nagtuong sa gabal ko sa ilahang iligal nga kalihukan. Dad, Apan samtang buhi pa ko. Paningkamutan ko gyud nga ang katarong maugyod ang mo patigbabaw. Kinahanglan nga andam kanunay kining akong pistola. Kay dili lang unya mahibaw-an. Kalit nga mo atake na sa bang pundok nga nagtinguha sa akong kamatayon. Kung si kinsa man kamo nga gustong wadon ko aning kalibutan, pues dili sa ingon ni ana kasayon. Tungod kay naa pa ako'y misyon nga buot pa na kong tapuson samtang buhi pa ko. Salamat kay nataymingan nagyuti ka din Major Gaspar. Unsay akong ikaalagad sa inahan ni Misael. Ay, magubos na lang unta kubahin sa imong gisaan nga tabangan nimo ang akong anak sa iyang kahimtang ron. Pastilan. Kung ingon palang unta niya na kadali buhaton. Apan, sayod kagyod nga naay husgado nga maoy mo timbang-timbang sa gitawag og verdict sa maong kaso nga iyang giatubang. Mao ba di ay? Ay, nisaad ka manggod atong hikayo na nga gidakop si Misael. Luoy bitaw in town kayo si Misael. Gani kung may bakante kong oras mo dalikyat gani gyud ko sa simbahan aron sa pag-ampo alang sa imong anak. Di ay ba taon, sir? Mao ka na. Huwag yun ay kay katabang ni Misael, sir. Sayod ka bayag yun nga wa siya isa. Napasakidlan man lang siya skrimin nga wa yun niya buhata. Nagliho ko bahin sa iyang kaso. Apan hinay lang yun kayo ang proseso. Pasensya na yun taon kayo. Ampo lang ta, ha? Ayun lagi glaom ng way klaro mo saan nang. Huwag kalainan sa mga politiko si Major Gaspar. Pulos lang yun saad. Unya kung sunahon mo dayon pag-ingon nga, ampo lang ta. Lagi glaom na nang. Masayang rin mo kagong panahon na na. Ay, Sarge. Makagawas lagi ito sa Misael lagi. Naimutabang niya. Ha? Kinsa ba'y mutabang sa akong anak, Sarge? Ha? Ikaw hanggawa yun ni mo eh. Nga nagisultihan manimos ng DB adto. Ulaom na sa to. Naligas niya akong baba lagi. Pangutanaon ti kabi. Niyato miduaw kang bay Misael og nagsulti mo bahin sa tao nga nakikhimamat niya. Ni pasalig na ikono nga mutabang siyang kaso. Wa man ni noon. Kana. Mo ni nakahanggaw ni mo by Sarge. Ako hanggaw, ikaw tadyaw. Pero nagtuo si Bay Misael nga mutabang to niya. Ang problema lagi kay giambos mo gani. Adi arang laay. Mao lagi giambos pero dako king buhi. Swerte pa gid niya. Kana kay swerte bay, nagpasabot nga dak kung puruhan makagawa si Bay Misael. Pinagi sa pagtabang niya ato niya. Bay jam. Dako yun ang nasod sa ikong bank account si Madam Ching. Ni Armanene, bangag sa ilong. Anong mo naginot man ko sa mga sinsiyora nga may tinagkuban? Uy, tayo pa naman.
Agad-agad man ang akong dagan. Ining akong motorsiklo. Yan ang nagsunod ako. Ya matray noon. Bigani. Akong pakusga ng dagan ining motorsiklo. Di pakusog lang sa siya. Di pakusog sa siyang panagan. Yamat. Murag lain mo'y tuyo inida. Andam ragyot pa yan ning akong kargada. Gusto, taton ko siya ngadto sa mingaw kayong dapit. Wa si kabantay. Yakalit kong midimano. Nining gamay agianan. Ug misuot ning medyo. Mao'y pagpanubo. Nga mga kahoy. Dili siya makakita kung mulabay na unya siya sa highway. Niya karon. Na. Tuwa na. Nilabay na. Murag mihunong siya sa may simangan sa unahan. Tingalig diglibog siya kung asa ko nga dan misimang. Karon ka! Ako ba ang imong gipangita? Bangag sa ilong? Oy, may armas siya! Oops! Hagba ka lagi! Bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.